nagbugat, ugang huna-huna naglibo. Kung ang kasing-kasing nasakitan, ugang dalan mura malisod. Bisan pa man sa kalistanan nga atong giagian karon, ayaw lang gyud kalimti, dili ta nag-inusara sa matag luha nga natulo, sa matag pag-ampo sa gabi, nayusa nga nagtan-aw ug nag-amping kanunay. Bisan na ay problema nga ara ang Ginoo, sa matag latang sa dalan siya nag-ubad kanato. Bisan unsa pa ang bagyo sa kinabuhi nga moabot, kung magsalig lang taniya, malabyan ra gyud nato. Kung murag wala na'y paglaom, ug kapoy na ang kasing-kasing, hinay lang ginhawa gamay, kay naa siya naggiya gihapon. Ang gabi dili permanente, musubang gihapon ang adlaw, ug ang gugma sa Ginoo dili gyud mapalong. Bisan na ay problema narang Ginoo, sa matag luha ug pahiyom siya nag-uban kanato. Salig lang sa Ginoo, ayaw gyud pag-undang, kaya ang grasya mo abot sa hustong panahon. Itope